Panglawas sa kababayenan sa Danao City ug sa Minglanilla, Cebu yatagan og pagtagan pinaagi sa libre nga pap smear consultation subay nining kasaulugan sa Women's Month. Ano ang report ni Mark Richie Abella? Sud na sa 10 ka tuig, naninda og saging si Susanita Tablada, 47 anyo sa merkado sa Minglanilla, Cebu. Sigurista kung mahulagway niya ang iyang koglingon, ilabi na sa imong paninda nga saging. Taliwa siyang pagkasigurista, adunay butang nga dili siya sigurado. Kini ang iyang panglawas. Gustuhon man niya nga mapakonsulta, apan medyo adunay kamahalan ang pagpakonsulta, ilabi na ang pap smear. Apan, nahatagan o katumanan kini, human adunay libreng gitanyag nga pap smear ang Kapuso Foundation. Nagpasalamat ko sa GME Kapuso Foundation na libreng nga pap smear. Salamat jud kaayo. Gawas kang Susanita, sayod usab ang iyang anak nga babae nga si Lyra Tablada, 22 anyos sa kaimportante ni ini. Duha lang sila sa kapindusyentos ka mga kababayenan nga nakapahimulo sa libreng pap smear nga gitanyag sa Kapuso Foundation sa Danao City ug Minglanilla, Cebu niadtong Marso 15 ug Marso 21. Maayo ni siya nga himuon kada tuig kay para ma-screen kung naa ba siya infection o na early screening for cervical cancer para at least ma-address dayon nga dili siya mo grabe. Gawas ni ini, adunay gihimong breast exam lecture usab kabahin sa kamahinungdanon sa pre-consultation batok sa cervical o breast cancers. Ang pagsiguro nga himsog ang panglawas sa mga inahan, nagpasabot lang nga daghan pang gihulagway nga suga sa panimalay ang mudanag og gahayag. Giya sila mga anak paingon sa kalampusan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Misdak.